breathtaking sights of one of the municipality's natural wonders. Hello everyone! Finally, nakabot na gitan mi diri nakalaag na gitan mi diring dapitag sa taga-Dinhimig. Sa singarig plano-plano karon pa gid taw na kulura, no? Well, anyway, for today's video, akong kauban dahil si Isokis Black ug ako ang gwapa nga Matski. Tara, let's subdan na nato ang Orimos. Get ready mga bagta, taas-taas para banida. Muna nilang gitawag na Skywalk na matatagpuan sa matatagpuan, oy. Beto seryoso, na din siya makita sa Calatrava, sa Barangay Tigbon, okay? Barangay Tigbon, Calatrava. Ulit-ulit. Kilid na siya sa dalan, jud guys. Makita nimo niya at banga nakakikulas. Pagkauna na siya diha. Nindot po view. Nindot ka chill-chill lang. Mga yun, ana. Kapi-kapi, ana. Before day ka masulod rin na entrance, no? Tag 30 ang adult, 20 ang senior citizen. Nya bata, 20 po. Oh, gwa damhan. Kita og bata nga tambok kay binong kinsang bataan na. Sus. Si Junalo, panday ni oy. Tara na lang. May gutom na kaling. Kaling. Vlog mo? Nag-vlog mo? Oh, video ra. Kaling, kumusta naman kaling? Wala ka respect sa mga bless dito. Bless, oy! Dito dyan ba? Ginagikapoy na siya, bonita. Naputasan Wala na ka siya. duty? Ma-out na. Oh. Bless, oh, dito isok, oh. Bless. Kapoy naman eh mo. Bless. Nga ato na ta? Maniwang kita ni. Doon eh. Hindi na siyang tindog, bonito. Ato na, isa. Agoy, waanas na, nagakupot na siyang hawak. I feel you, good na eh. Ambot lang, kapoy kaya sa hawak, sakit kaya sa tuhod, no? Pero okay kayo ang view. Magkawapot sa kapoy ba? Can we skip to the good part? Ha! Ganun ba yun? Ay, salamat din tao. Naabot na gitan ko sa pinakataas. Kadagandag tao diri ay. Kadagandag tao diri ah. Kahibaw ba mo mga tao diri nga kauban na mo diri sa babaw? Puro mga taga San Carlos. Yes. Kabantayan dyan ako every Saturday or Sunday ang mga taga San Carlos, mga tug Calatrava. Unya ang mga taga Calatrava, mga tug San Carlos. Ijahan na rin kita. Wow, sana all. Paong angkat nila ni. Di, sad papilya mong photographer. Kapag ka mods. For the lugsong ng mga person, kagipanggutom na. And after that, from Skywalk, we went straight to Kikula's Cafe. Ay, by the way, ang Skywalk ay nasa event tomorrow, February 14, Valentine's Day. Nasa candlelight celebration of love and nature. 50 pesos ang ticket. Barato ra kaayo na sila acoustic band. Visit lang niya mo sa treasurer's office regarding sa ticket. That's it for today's video. Adios!